Mabungahong adlaw mga igsoon, I'm back og nakapahulay na jud ko gabi og tarong from Cebu. So live ta, gimingaw na ko ninyo. But before that, ako sa ning i-share atong live kamo sa diha mga igsoon. Share sa na ako mga igsoon. Praise the Lord! Shout out! John Orbs. Salamat pastor sa mga mensahe. Way sa payan kanunay igsoon, and of course ato ang kanunay nga mag-atang sa diri nga avid listeners nato si Brother Lord James Talingting, ang sigig og stars or one of our subscriber. Thank you, Brad. Thank you. So ako sa i-share mga igsoon. Wala yun nun sa nako niya. I-check na ko. Okay. Oh. Done sharing. Please share our live. Binaya gamay. Palihog og shares tong live mga igsoon, no? Nya pwede sad inyong i-mention yung mga higala diri sa comment section, and you can also type at followers, at highlights, at everyone. Pa-shout out Niel Morelio. Shout out Brother Niel Morelio, and of course to Yan Rose Absuelo. Shout out daw ni Kuan Ryan Absuelo from Gingoog City, Mindanao. Okay. So mabungahong kapuntago na itong tanano. Nagbalik na sa itong live mga igsoon. These previous days busy kita niya. Yesterday busy kita kay samot dito kog Cebu igsoon, kay kabalo na mo every Monday. Ato ginang sundo ng tahas sa Ginoo nato no, ning adto na punta og kalunasan sa bahay ni Kuya sa Cebu City Jail, no. Unya pag uli na ko wala na time mag-live kay medyo kapoy kayo unya. Wala pay tarong tulog kay of course gikan og Sunday, wala tarong pahulay unya balod pa jud pag uli kay nay unos. Naglipong-lipong ko ba, but praise God kay naabot ko nga safe and sound bisag ulan, naglabi ang kalipay, no? So mao na nga wala tay higayon maka-live. So kunya manlakaw na pud mi, pero nanikamot ko karon nga maka-live gud ta kay di gyud pwede na. Amen. So musta igsoon na may mga higayon nga wala ta naghimamat ninyo diri sa kahanginan, wala ko ninyo nabati apan kanunay mo sa akong pag-ampo. Tanang mga followers ani nga page Mabungahong Kristohanon and Mabungahong Kristohanon 2.0, duham niya itong gigamit karon, gi-cross-post na ko ni. So, naagin mo sa prayer kanunay. Shoutouts tanang mga OFW dabi. Sa bisan asang dapit din his kalibutan, lain-laing kanasuran. Middle East or sa USA, sa somewhere in Europe, tanan. More than 50 countries ang nagtanaw na ito mga igsoon, kanunay. So, ang uban mag-replay lang kay dili man parihab oras, ang uban ang atulog karon, no? So, shout out yung tanan, mga naka-permanent resident, mga followers nito sa New Zealand, sa USA, somewhere in Europe, Australia, dagan. And then, mga seaman, mga seafarer, mabungahong adlaw yung tanan ng mga igsoon, no? Kunyara, nasa'y shout out tayo. From Morena Daitol, I remember na ni siya sa Thailand. Good morning sa tanan, pa shout out sa Daitol family sa Placer Masbati, Okay, so shout out na ko dahil po ang isla sa Dawahon, somewhere in Southern Leyte. Sila si Sister Lilia diha og si Brother PD Pinola, shout out. Unya of course, shout out na ko diha be ang
Cebu City Jail, especially sa Maximum 4. Shout out sa ang RDC 1 and 2 and 3. So dito ko gahapon, no? Salamat kayo Brad Mago. Ug akong gi-shout out si Brad Mago ug ang iyang lovely wife, ang iyang maanyag nga asawa nga lovely po ang pangalan, no? Lovely wife unya, lovely sad, lovely as well, no? Unya ayang igsuon sad, no? Shout out taga Pasil na sila. Shout out na ko si Brad Ibang, iyang whole family, Brad Ayan, Brad Ares, shout out, brother, shout out. Mauna to, okay? Then shout out sad kinsa man sa to? Brad Jao, shout out. Huwag ko bantay ni mo gahapon. Busy siguro ka. And then, Brad Kenneth, shout out. Kinsa tong uban nga magpa-shout out. Brad Pacho. Then, si Mayor Ayan. Tanan. Siya, maximum, actually, gahapon, adto ko sa maximum 15. Pero diya may conflict. Dito ko sa ubos. Nabalhin ko. Basta, shout out, tanan. Cebu City Jail, tanang mga naasulod bahay ni Kuya, mga brad na ko nga lunglib kayo, no? Salamat sa Ginoo, padayon tagpapangalagad sa Ginoo. Anyway, shout out from Saudi Arabia, Sister Cherry Suarez Wekon. Shout out, Pastor, don't forget me, from Pagadian City, known as Little Hong Kong. Little Hong Kong? Mo ba? Mark Jan Omandan, okay. Little Hong Kong, akong anak sad kay it's sad kay Hong Kong kay dito nabuntis akong asawa. Okay, shout out Brother Mark Jan Omandan, also known as kuanda Little Hong. From Pagadian City, known as Little Hong Kong. I mean, ang Pagadian City, Little Hong Kong. Induta good. La ako dabi. And shout out also to Brother Ernie P. Acaba watching from Negros Occidental. Shout out na ako ang tanang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail. Salamat kanunay mga kaigsuunan nga padayon ninyo nga gihatag nga oportunidad nga maka-share mis pulong sa Ginoo sulod. Salamat kayo, no? For as always, great privilege that you have given to us, team na ko from Living Water Christian Fellowship, no? So, salamat kayo, salamat. Unsay title sa background song, Pastor, kuan, imong gunit. Sa uban nga natingala nga nung mauni akong ibalik-balik nga kanta, imong gunit. Kay kanina siya nga song nga dili ko makapiright. All of the songs nga ako ang background before na copyright ko. Kadugayan, ibalik na punta og restrict. But this song, dili ko makapiright. Usa sa ni sa paborito na kanta, gunitan, tas Ginoo ba? Kaya kung kita ramang gunoy magunit-gunit, usay makabuhi ta. Apan kung si Lord mo gunit, di man dabuhian niya. Amen. Praise the Lord. So, shout out na ko tanang kapulisan nga nagtanaw diya. Luzon, Visayas, and Mindanao. Bisan pa sa akong kauban nga pulis gahapon. Ug sa iyang asawa nga ning sulod dito sa Cebu City Jail. Kauban ako nga nag-share sa pulong sa Ginoo Sir Paul Acosta. Nasa campus men niya. Ug sa iyang asawa nga si Ma'am Clarence. Okay. Nga nagwali gahapon. Dito siya sa RDC 1, 2, and 3. Okay? So, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa Barak, shout out. Diri sa Mua, diri sa Tagbilaran City. And of course, ang mong station diri sa Clarin Police Station, headed by our Police Chief, Police Lieutenant Chief Amado Amba. Okay? Ug sa tanan nga mga ambungan ug maanyag nga kapulisan diri sa Muang Station, diin ako ang ilang PNP life coach nga kanunay mag-share nila, mag-lecture, maghisgot sa pulong sa Ginoo. Shout out ninyong tanan, mga buotang kapulisan diri sa Clarin. Praise the Lord. Ako nag-shout out si Brad Chief B, si Police Captain Albert Sator. Nakita mi atong Domingo. Yes, nagkita mi na siya sa patrol car. Na siya ro na-assign sa Inabanga Police Station. Okay? So, man naman sir, shout out dahil sa tanang mga followers ng listener na to from AFP, Armed Forces of the Philippines. Okay, sa BFP, o sa mga Philippine Marine, Philippine Coast Guard, na yung mga mag-chat na ko na igsoon. No? Sa tanan-tanan nga mga kaigsuuna na to sa Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. Ang atong hisgutan karong kabuntagon, may tungod ni siya sa kana bitawng mga tentasyon igsuon. Kay bisan daghan na kay kog live, may tungod unsaon pag
overcome sa temptation. So daghan na kay mga pamaagi nga unsaon mabuntog na to ang lain-lain nga tentasyon. Karon igsuon, naa na po ko i-share ninyo nga usa sa pamaagi nga ang tentasyon igsuon maglisod siya og penetrate sa imong unahuna. Ang tentasyon igsuon maglisod siya og sulod sa imong unahuna. Mao ni ang ato ang hisgutan karon naay pamaagi nga dili maka-penetrate ang temptation in our mind. Mao na tong hisgutan karon. Shout out pastor from Panabos City. Ako ang share pastor ang live ni mo. Salamat kay Brad. Palihog share. Yung Ski Canduli Jr. Kanya, sa tanan day naminaw karon nga naka-speaker, Bluetooth, palihog ug palanog be. Para sa kamayaan sa Ginoo ni nindot imarites. Nindot imantala ba, nindot ipakatag igsoon dili nang sayop sa ubang tao, kinabuhi sa uban, no? So I want to encourage everyone to share our live this morning and don't forget to type your to mention your friends and loved ones in the comment section because I believe na adyoy higala nimo or even ikaw gali siguro nga nag-need ani nga mensahe. Amen. That is why I want to encourage everyone to even you can type at followers at highlights at everyone para ma-notify ang imong mga friends ba. Anyway, again, shout out sa 219,000 followers o mabungahong Kristohanon and 24,000 followers o mabungahong Kristohanon 2.0. Duha atong gigamit ron nga page. Again, duha ka page atong gigamit nga aktibo karon kay ang kaning mabungahong Kristohanon 219,000 followers. Ako anta diya dili ta recommended sa mita kay napatay usa ka restriction na lang. But at least maka-live ta. Pero usa dili mo appear sa uban nga mga followers. So ang recommended jud kaning 2.0, no? Pero ang duha gigamit na ko ni no, mabungahong Kristohanon 2.0 ug mabungahong Kristohanon. Okay? Shout out Pastor James, nakauli na ka sa Sibuyes. Naminaw ko nimo Pastor, nakauli na gabi pa. Brother, unya balud kay lagi pero salamat sa protection sa Ginoo kay bisan naglipong-lipong ta sa bawod ba kay kalit mag-unos dito tunga-tunga sa laut sa between Bohol and Cebu. Tinga ko nakamata ko ba kay natug ko kay kanang nindot kay pahulay ba kay malipayon kay nahuman ang mission. So nindot mamawi na ko sa kong lawas tingala lang ko pag mga eventually tunga-tunga gito. Naguyog man na balo di ay nya kusog kay ulan ba no. So gabi pa ko naabot. Dapat unta gali nagpahulay ko ron pero ganahan ko mag-live igsoon for the glory of the Lord. Amen. So let's start to pray. Let's welcome the presence of the Lord. As always, knowing that without Him we are nothing, without God, without the guidance of the Holy Spirit, we cannot really interpret or understand the Word of God. Because we need His guidance, we need heavenly wisdom for us to interpret more pag deeper the Word of God igsoon. Amen. So again, we're doing this not to promote our religion, but we're doing this because we want to lift up the name of Jesus. Amen. So wala tayo pataas nga ngan sa pastor, kundok sa simbahan, but we lift up only the name of Jesus Christ. Jesus reigns. Amen. Anyway, akong shout out dahil ang Pisigami, my Pisigami family, okay, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out, kinagahan man kayo mo. Daghang kay tano, so dili na ako kitagsaon ba. Anyway, thank you, Sister Sky Johnson from USA ba to inyo sister? Or New Zealand? Oh no, USA. Thank you for sending 10 stars na wala ko na ngayo kabalo mo. Siya na naghatag. Okay? So, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you Lord again for this wonderful day. The first blessing in the morning is the gift of life. Salamat Ginoo. There are so many people die today. Wala na nag-enjoy sa libreng gininhawa, but kami Ginoo, to all of the viewers right now, still you let us live or alive today. Nag-enjoy sa libreng gininhawa. Thank you so much Lord God for your grace, for your mercy, for your love. Thank you Lord for your mercy nga na-extend ka namo this morning. Salamat kayo nga naami higayon Ginoo nga mamati na usab sa imong pulong Ginoo, mamalandong. But Lord, before we start, please
Search our hearts, Lord God. So siya among kasing-kasing, among una-huna, among pagbati, Lord. Kung na kayo makita nga mga butang nga wa ka malipay, pasaylo ami Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, kay mong pulong balaan kini Ginoo. So Lord God, andama among kasing-kasing, tagay mi kasing-kasing nga madinawaton. Kasing-kasing Ginoo nga dili lang igo maminaw, kundi mo sunod gyud sa imong mensahe, sa imong pulong kay naa diha ang milagro. And Lord God, i-bless tanang viewers, tanang listeners Ginoo. As we listen to your word this morning, let it be nga among mabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, among ma-feel, mabati ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God. Holy Spirit, gi-welcome ka namo sa mga pagabuhaton karon. You are our very special guest. And let your will be done. Praying for your press revelation. And mamuhat ka. Ikaw na bahala, Holy Spirit. You are our master teacher. Lord God, salamat sa kaalam nga langit nun. Ikaw lamang Ginoo nga among ipataas, giisa, gipasidunggan, gibayaw Ginoo, gidayeg karong buntaga Ginoo, waylain Ginoo. So nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat kayo sa kadaugan daan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Bugno man. 75 kuanta no? 77. So si Sister Sky Johnson katong nagpadala og 10 stars is from United Kingdom. Okay. Thank you sister. God bless you more. God bless you more and more. Okay. So pwede na mag-start. Okay, ato na ning birahan igsoon. Anyway, shout out di ay sa mga brad nako diha sa Alpha Caparono, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. And advance 52nd anniversary nato. Ug ayaw kalimot nga ipataas jud ang ngalan sa Ginoo. Don't forget what is the number one in our hierarchy, God first. So, let us put God first in everything we do. That's the secret of long life. Walay long live mahitabo kung way Ginoo. Siya tag-iyas tong kinabuhi. Amen? So, that is why I just want to encourage all my brothers and sisters of Alpha Caparo, especially siya, Skeptron in Arms, pataas na tong ngalan sa Ginoo kay siya ra gid atong puhunan. Naa niya ang atong proteksyon. Naa niya ang panalangin tanan. No? So, long live kanunay mga brad. Long live in Christ. Okay? Good morning, Pastor. Watching from Bukidnon. Sister Ginaline Gabo. Praise the Lord. Pasensya na, no, nga, kana bitawng, di ko ka-mention sa uban nga mga nagkuha na rin, no? Kay daghan mong kayo, mong gandagan ba, di ko kabasa niya. Dili sa ko pwede nga, once mag-start na ko preach mga igsoon, at the same time, magkuhan ko, no? Kay ma-distract ko. So, mo-focus, ko, no? Anyway, shout out sa tanan, no? Salamat. Salamat sa inyong higayon. Let's start. Praise the Lord. So nga to ang topic nga akong gibutang direksyon is nadiya sa caption, no? Sa una palangdaan, sa huna-huna palangdaan, dag-a na ang tentasyon. Again, sa huna-huna palangdaan, dag-a na ang tentasyon, no? Dag-a ba mudaog na kadapat sa tentasyon kay diri na magsugod, okay? Simple ra kay ni igsoon ang atong topic, ibalik-balik na ko ning kuan na ni mga igsoon. Wait sa kay ning message na ko akong brad. Please share our live. Huwag sa replyan. Importante kay Igsoon. Shout out din ako akong amigo si Michael Angelo Piesas. Nang chat siya karon. Brad, salamat kayo, Brad. Kabalo na ka. No? Michael Angelo Piesas, also known as Michael. Nag-message na ko karon. God bless, Brad, together with your lovely wife ug imong mga anak, no? Okay. Watching from Carolina, New York City ba ni siya, Ikson? Sister Jenna Bunting. Okay, let's start. Anyway, so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Free na ha. Unya, naa sa caption ang link. The reason why I made that channel, because
our live coverage igsoon, our live videos here in Facebook, automatically ma-delete siya in 30 days. So delete siya magpermanente. Sayang ang mensahe. So after this, ako ni siyang i-download, niya akong i-upload sa ato ang YouTube channel. Dito ta magkita, no? Praise the Lord. So let's start. Mahinay tagamaya. Hallelujah. So ang atong teksto igsoon, no? Mga atong teksto igsoon, familiar na mo ni? Diri ay. Kuan ni siya. Ang tanan. Okay? Simple ra kay ni igsoon kani nga teksto, mubo ra kayo. No? Josue 1:8. Mao ra ni. Apan kung imo ning kinabuhion igsoon, prangkahan ta mo again. Mubo ra kay ni siya nga bersikulo. Og di pud kay ni taas akong mensahe karon. Apan kung imo ni siyang isulod sa imong nahunaw kasing-kasing imong i-apply, dili ka basta-basta tintalon or matintal sa yawa. Okay? Ang basahon Rickson, Joshua 1:8 or Josue 1:8 nagingon diri. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii ug pagkinabuhi. Sumala sa tanang nasulat niini ug magmauswagon ka. Again, ingon si Josue mga igsoon sa Josue 1:8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii ug pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug magmauswagon ka. Ang Dios panalangin sa iyang balaang pulong. So ato na dungog usa sa gisulti ni Josue. Si Josue igsoon ako na naming gibalik-balik. Usa ni siya igsoon sa nakaadto sa Promised Land. Sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa iyang mga piniling katawhan nga mga Israelita. Daghan kayo mga igsoon nga wa kaabot didto. Pasensya na mga igsoon, minghinay ang wifi, no? Kalit lang ba? Balik igsoon, si Josue igsoon, mao ni siya ang usa nga nakaadto sa Promised Land. Okay? Ug akong balikon, daghan kayo nga mga Israelita nga wala nakaabot sa Promised Land kay sa kadalanan nangamatay sila. Kay mga bagulbulan, mga gahig-ulo, mga disobedience ni Lord ba. But kani si Josue, masinugtanon, matinud-anon ni nga alagad sa Ginoo. Mao nang si Josue igsoon nakaabot ni siya sa Promised Land. Sa Promised Land, usa na siya kadapit igsoon ka. Ang description sa Promised Land is yuta nga tabunok nga naay gitawag og puno sa dugos ug gatas. Nindot kayong Promised Land igsoon, no? Usa ni siya ka yuta igsoon kadapit nga mabungahon, nga mabuhi gid didto ba. So si Josue usa sa nakaadto didto. Ug si Josue nag-ingon sa Josue 1:8, ayaw gayud kalimti, okay? Ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabii ug pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat nini ug magmauswagon ka. Mingsulti si Josue sa usa sa iyang sekreto. Thank you, Brad. Lord James Talingting. Salamat kay sa stars, no? Mingsulti siya igsoon sa iyang sekreto. Kay nakaabot man siya sa saad sa Ginoo. Usa sa iyang sekreto igsoon kay kanunay siya na malandong sa pulong sa Ginoo, sa balaod sa Dios. Okay? Unsay term diri? Kanunay, unsa ni? Basahon sa balaod. Sa karon igsoon, asa man na makita og unsa maning basahon sa balaod? Of course, may lain kung dili nani sa Biblia. Kay asa man mabasa na to ang balaod sa Dios. Asa man mabasa na to ang sugo sa Ginoo sa Bible. So ato ning mas sabton og maayo. Ingon si Joshua igsoon si Josue, ayaw kalimti ang Biblia, ang Bible. Okay? Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi. Dili man siguro si Josue mo ingon ani nato kung wa ni niya gihimo mismo. Lisod igsuon kung manambag ta sa uban, manudlo ta sa uban, pero kita mismo wala misunod sa atong gitudlo. No? So sigurado ko igsuon nga kani igsuon gisulti ni Joshua igsuon tungod kay mao ni iyang gihimo, mao ni ang iyang sikreto nganong nakaabot siya sa Promised Land. Akong balikon igsuon. Ingon diri siya, ayaw kalimti ang basahon sa balaod or ang Biblia, kinahanglan tun-an mo kini adlaw gabi. Iyat ang gidasig, no? Nga bisag unsa ta ka busy sa pag-eskwela, trabaho, negosyo, or unsa man atong gibuhat matag adlaw, source of income na to, nang ginabuhi ta, ayaw gyud itugot nga makalimot ka pagbasa sa Biblia. Adlaw gabi gyud, day and night.
Nya dili lang diha ka taman nga nagbasa ka. Kinabuhi apon, no? Kinabuhi i-apply ang tanan nimong gibasa. Nya mao sunod og magmauswagon ka. Sikreto sa kauswagan. Sikreto sa pag-asinso. Sikreto nga itong kinabuhi magmabungahon og mulambo ta. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Adlaw ug gabi. Now, kabantay ba mo igsoon ang atong topic karon is about ana man akong caption dano. Dag-a ang tentasyon sa imong una-una palang daan, no? Overcome the temptation dire sa in your mind. Igsoon, kanang magbasa tag Bible, unsa may itong gamiton? Sa senses, mata of course. Inigbasa na tong Biblia, mata atong gibasa, apan kanang tanan nga gibasa na to, ari na diri tanan. Kuha. Baliko na ko. Inigbasa na tong Bible, unsa nga part sa atong senses ang gamiton? Of course, mata. Di man pwede magbasa ang bukta, o dili po ta pwede mobasa nga magpiyong. Magbuka atong mata. And then the moment we try to meditate or to read the Word of God, ang atong nabasa, ari na suod sa hunahuna. But pasabot igsoon, ang atong mata o gunahuna, konektado na, mag-uba na. Tanan natong gibasa from Genesis to Revelation, musulod na sa hunahuna. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Joshua igsoon, ayaw ibulag, ayaw kalimti ang pagbasa sa pulong sa Ginoo adlaw gabi. Sadang buhaton na nimo igsoon adlaw gabi, mamalandong ka sa pulong sa Ginoo. Nindot jud igsoon before ka mo trabaho kanang inig bag-ong mata ba. After we pray igsoon pagbasag Bible, ngana akong buhat everyday. Yeah, before matulog basa na pog Bible. Once imo na siyang buhaton igsoon, meaning imong kani man gud atong unahuna mga ug sa kuan pa ni siya, panudlan na ni siya. Ug arita sa kuan igsoon kanang nay mga waste na to bitaw, mga basura, mura ni siya og basurahan. No? Sudlan na ni. No? Mura siya container ba. Tanan natong nakita igsoon sa atong gibasa ning sulod na diri. Amen sa atong unahuna. Now, if we are addicted to the Word of God, uyawag igamit mo pastor, addicted ba? Yes. Kana bang nahimo natong addiction ang pulong sa Ginoo? Addict na kay ka, di ka maylo na, basa kag adlaw, gabi, udto, hapon, buntag, ana, kadlawon. The more we spend quality time in the Word of God, no? The more we read the Word of God, igsoon, day and night, afternoon, sa bakante nimo, the more sad ning absorb na sa atong unahuna, ning sulod sa atong mind. Sa diyan atong unahuna, igsoon, paminaw mo, napuno na kani sa pulong sa Ginoo. Napuno na kini bersikulo, kapitulo. Napuno na kini igsoon sa mga story sa Bible, sa mga mensahe sa paglaom. Napuno na ni igsoon sa kana bitawng mga revelation ni Lord ba kay kabantay mo inigbasa nimo pulong sa Ginoo. Murag na something mo istorya nimo. Naay mo sigipod og interpret sa imong una ba na ang Holy Spirit ba niya naay fresh revelation i-reveal nimo. Puno na atong una ba? Kabalo ba mo igsuon nga kung ang atong una puno kanunay sa pulong sa Ginoo, maglisod ang pagpasulod og mga negatibo na himbalik na. So anyway mga igsuon, nasukpo na po ning hawa ba. Sagdi lang kay padayon ra gyud punta. Medyo i-off sa daw imuha da lab wifi. Nawala-wala siyang internet. Pero ikani, anong kay ba mag-wait sa mga igsona? Naka-own dyan si Itsuki. Yung tab niya naka-own. Right. Okay, so balik na siya, no? So pasensya na igsoon nga ming post ka diot kay ni nawala ang wifi diri na disconnect ba. Hinay siguro sa panahon. Kay balik na tayo igsoon, balik ko na to. Siguro kani jud siya nga mensahe igsoon, importante kay ni kay ang yawa murag mood ni distract ba. But still continue lang ta. Again, kung atong unahuna igsoon, kay ang atong unahuna mao ni gitawag og receiver. Mudawat sa unsa atong gibasa. So once we spend quality time or more time in the Bible, basa kag pulong sa Ginoo, Biblia, buntag, udto, hapon, gabi, kadlawon, or in your vacant time sa imong trabaho, basa kag Bible, kanang imong gibasa ning sulod na diri. Now, kung ang imong unahuna puno sa mga
Bible verses, puno sa mga encouraging words, mga mensahe sa paglaom, puno sa pulong sa Ginoo, nag-awas. Maglisod ang yawa pag pinitreat sa iyang plano, sa imong unahuna nga, na siya ipana, bitaw, na siya i-input nga mga negatibo, unsa man nga mga tentasyon, mga hugaw, mga basura, maglisod siya og pasulod sa hunahuna nimo. Why? Because in the first place, your mind is full of the Word of God. Kuha ninyo? Ug ako na ning gibalik-balik igsuon. Okay, paminaw mo. Ako na ning gibalik-balik, once ang usa ka baso puno sa tubig, nag-awas, dili na makasulod ang ubang tubig kay awas naman. There's no room. Okay? So ingana ra sa naigsoon, kung ang atong unahuna kanunay na puno sa mga bersikulo, kanunay na puno sa pulong sa Ginoo, it's really hard for Satan to attack you. It's really hard for Satan nga makapenetrate ang iyang gi-offer nga temptation. Why? Because your mind is full of the Word of God. Okay? Ug ako na ning baliko na pod. Once puno ta sa pulong sa Ginoo, walay lugar, walay luna ang mga negatibong una-una, kay naglabi ang positibo because the Word of God is positive. Amen. Now, ang atong tema karon unsaon nga kana bitong mudaog na kadaan sa temptation, or ang akong nakabutang sa caption igsoon, dag-adaan ang tentasyon sa hunahuna palang daan. Again, dag-adaan ang imong tentasyon, ang tentasyon sa hunahuna palang daan. Yes, igsoon kabalo igsoon nga usa ni sa akong sekreto. Okay? Nga naka-overcome ko sa lain-lain different temptation nga ihapak sa yawa nako. Why? Because I allow the Word of God to fill my mind or to overflow in my mind. No? Now, paminaw mo. Once ang Word ni Lord ning take root na gali sa itong unahuna, and then, here comes the negative thoughts. Mukalit og abot ang negatibo nga hunahuna, ang tentasyon. Butan ta lang. Muabot ang tentasyon, no? Kaya ka na mga negatibo hunahuna, igsoon, mga hugaw nga hunahuna, tentasyon na. Once ang tentasyon mo sulod sa imong unahuna, listen. Pero ang imong unahuna igsoon, nakauna man ang pulong sa Ginoo nga puno na daan. Okay? Naka-take root na siya ba? No? Nakaposisyon na daan ang pulong sa Ginoo sa imong unahuna. Unya, here comes the temptation. Ning sulod niya, nawaki naman siya. Example, paminaw mo. Tentasyon sa kabalaka, kagool, musod. Okay? Sadang musod na panon kasi yawa kay everyday ang yawa mo tintal man na nato. Wa man itugpa ang yawa tama man kay na, no? Bangag man ang Satanas kanunay igsoon tanawa. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ang yawa sama sa leyon nga nagmulob magsigig libot-libot, mangitag tukbonon. Kinsa man day tukbon sa yawa kita nga mga Kristohanon, kita nga mga nangalagad sa Ginoo. Dito niya hilabtan tong iyahan na daan. Now, once ang yawa mag-attempt mutintal na to, okay? Magbutang siya og tentasyon sa tong unahuna. Tentasyon sa kabalaka, kintahay, kagulanan, no? Depresyon, tentasyon na. Once musod na sa imong unahuna, pero ang imong unahuna, nakaposisyon na daan ang pulong sa Ginoo kay napuno man kini. Kay imo man gisunod igsoon ang Josue 1:8 nga ayaw ibulag, no? Ayaw kalimti ang balaod sa Dios adlaw gabi ang Biblia. Sa dihang dako kay time sa pulong sa Ginoo niya, nakapuno na sa imong unahuna. Once musulod ang espiritu sa kabalaka, espiritu sa depresyon, espiritu sa kagulanan, espiritu sa kanabitang mura og stress kay kabitaw, musulod gid na sa imong unahuna igsoon. Nya nakauna man ang pulong sa Ginoo niya, pulong sa Ginoo kay nakabalo naman ka nga ang word ni Lord sa 1 Peter 5:7, cast all your cares upon Him for He cares for you. The moment the moment nga ang temptation mo penetrate, tentasyon sa kabalaka, tentasyon sa depression, di siya ka penetrate kay ug musod na siya. Example na kabalaka, espiritu sa kabalaka musulod. Ang imong unahuna nakauna naman ang pulong sa Ginoo, mo ingon man, di ko padani mo. Kay nang ingon ang 1 Pedro 5:7, 1 Peter 5:7, itugyan nako sa Ginoo ang akong kabalaka kay siya mag-atiman kanako. Kabantay mo, so dili ka lahos ka penetrate, nag-unaman. Amen? Sa panahon musod ng mga spirit of lust, kanang laway, nga espiritu sa imong unahuna, nakabasa naman kadaan nga ang mga malaway, dili makasulod sa gingarian sa langit.
So atim pa lang daan inig sulod sa malaw ay imo nang i-ignore nga naman nakauna man nga di ni maayo nga una-una. Kabantay mo. Ingana ka powerful to overcome the temptation kung ang pulong sa Ginoo nakapuno sa imong kasing-kasing. Sa panahon nga wa kay kwarta, wa kay kabayad sa imong utang, nya Judith na ang imong unahuna kabalo naman ka nga ang imong unahuna puno naman sa pulong sa Ginoo, nya ang pulong sa Ginoo nagsaad, dili ko kamo pasagdan og dili ko kamo biyaan. Salmo 23:1 ako ang inyong magbalantay walay makulang kanako. Amen. So dili ka pinitreat na pod ang espiritu sa kabalaka nga wa kay kwarta, kay nga naman gisagang man siya sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba mo igsuon nga ako ning balik ko na usa sa hinagiban ni Jesus sa diyang nakadaog siya sa tentasyon, pulong sa Ginoo. Di ba? Sa diyang gitintal siya, oh, anak ka man sa Diyos, himuang pan kining bato. O sige, gisulti. Nagingon ang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kabantay mo, word, pulong. Mao na igsuon nga, tagai jud higayon ang pulong sa Ginoo. Kay once mapuno na gali ni sa mga bersikulo, kapitulo, pulong sa Ginoo, dili ka penetrate ang temptation. Example, minyo mo. Pareha na ako, minyo. Karon kay na may tentasyon nga makakumita og adultery. Na may timing yang yawa kay ang ihang i-offer nga temptation kay kana man pong kaluyahon nato, di ba? So ning abot tong usa ka lalaki nga buutan kayo or babae nga buutan kayo niya, type sa nimo iyang karakter, type sa nimo ang iyang panagway. Pero minyo ka. Nakakita kaniya nga maayo kay siyang tao. Pero tungod kay imong unahuna na puno naman sa pulong sa Ginoo. Ug nagaingon ang balaang kasulatan nga imong nabasan ayaw hatagig lugar ang yawa. Ug nagaingon pud ang balaang kasulatan nga do not commit adultery. Di gyapon nimo dawaton ngano man nakauna man ang pulong sa Ginoo. Mao nay nakadindot igsuon. Kung ang imong unahuna puno sa pulong sa Ginoo. Kay once musulod si Satanas, inigsulod pa ang mo-welcome niya pulong sa Ginoo. Mutintal siya nimo aron mga bit ka, niingon ang pulong sa Ginoo nga ang adultery, do not commit adultery. Amen? Mao na nga makasukol o di mo ang ngayong ginawa ni. Wala na, di na kalahos. Pildi na daan. Sa una-una palang daan. Knock out na ang yawa. Why? Because your mind, our mind is full of the Word of God. The Word of God is kanang ning overflow sa itong una-una. Mao ni igsuon, no? Usa ni sa ligong hinagiban. Nga dali ra kayo nato pildihon or dag-on ang tentasyon sa una-una pa lang. Sa panahon nga lisod kayo pasaylo, no? Sa panahon igsuon nga murag naadyo kay hatred ba? Murag lami na jud kayo isukol, lagot na kay ka makigipakawawan ka, gigamagaan kag istorya. Sa panahon igsuon nga di nimo madawat ang tentasyon kay nagpasakit nimo katong mga tao nga imong gitabangan, katong mga tao nga gipakitaan nimo og maayo nga kinaiya apan karon gitraidor ka. Apan tungod igsuon kay imong unahuna puno sa pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo niingon higugmaa ang imong kaaway. So dili makapenetrate ang hatred. Kuha ninyo. Sayon ra kayo, di ba? Dili makapenetrate ang pagdumot. Kay nga naman ang gugma may nagpatigbabaw sa unahuna kay ang pulong sa Ginoo nakauna man nakatikrot na siya ba. Maunay pinakanindot igsuon nga may tabo kung ang atong hunahuna puno sa pulong sa Ginoo. Amen. Nyagwa tayo basa-basa og Bible. Walay suod atong unahuna, automatic musulod to mo entertain tag mga negatibo. Amen. Mao na mga igsoon nga importante nga adlaw o gabi kung mahimo udto kadlawon mamalandong tas pulong sa Ginoo. Unsa man ka kabisi sa imong trabaho, imong negosyo, pag-eskwela, or unsa imong mga racket everyday source of income nimo. Amen. Ayaw itugot nga makalimot ka pagbasa sa tong love letter, ang Bible. Amen. Ayaw itugot igsuon nga ang imong unahuna igsuon nya mo trabaho na ka, mo negosyo na ka, or mulihog na ka matag-adlaw nga wala pa kini na puna na wala pa ning sulod ang pulong sa Ginoo. Kay maglisod jud ka, di ka kasagang sa tentasyon. Apan kung ang imong kasing-kasing una-una kanunay siya puno sa pulong sa Ginoo. Kay kanunay po ka nagbasag Bible. Amen. Sa dihang puno ni siya kanunay sa pulong sa Ginoo, bisag unsa nga klase sa tentasyon ug problema nga mosulod, sagngon gyud niya. Wa kay kwarta, no? Ingon ang pulong sa Ginoo nga nag-una sa imong hunahuna kay napuno man, and my God shall supply all my needs according to His riches, di ba? So makabaton kag paglaom, di ka mabalaka. So di nimo ma-entertain ang kabalaka, ang kagulanan. Why? Tungod kay ang pulong sa Ginoo buhi. Ang pulong sa Ginoo gamhanan.
maoy mo sagang sa lain-laing negatibo nga unahuna nga ibutang sa yawa. Pornography, di ba? Unsa man na diha, no? Makita ka og mga laway kay ari mas mata magsugod, no? Pagkakita pa lang nimo, di na nimo dawaton sa imong unahuna. Nakita nimo, pwede man ka makakita igsoon og naghubo nga babae or lalaki nga type nimo, nga makauna-una kag di maayo, pwede man ka makakita na, pero nakakita ra ka pero di nimo dawaton nga nang musulod sa imong unahuna nga naay negatibo na nga di maayo unahuna. Ngano man? Kabalo man ka nga ang imong unahuna na puno naman ni sa pulong sa Ginoo niya, ang pulong sa Ginoo nag-ingon man, ayaw hatagig lugar ang yawa. Naa may bersikulo diri daan. Nya nakaibaw na ka nga, uy, ug akong pasudlon, akong tagaag lugar ang yawa. Ayaw in Jesus name pahawa. Pulong sa Ginoo igsoon imo jud ang barugan kay ingon man ang James 4:7, resist the devil. Di ba? So nipadung pa lang sud ayay yawa na in Jesus name. Ingon ang James 4:7, submit yourself then to God. Resist the devil. Kabalo ba mo igsoon nga? Part of submission is to meditate the word of God day and night. Sa diyang atong basahon pamalandungan ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi, but pasabot ana ning submitar ta sa Ginoo kay mao man ay sugo niya. Mao na nga dali ra ta makasukol sa mga tentasyon ning submitar man ta. Ani ra igsoon nga pamaagi kung kabalo ka ni it is usa ni siya ka simple nga pamaagi pod. Sa iyon ra kay once makuha lang nato ni. Once ato lang ni siyang i-apply kinabuhion. Ang yawa maglisod og tintal nimo. Ang yawa mag-struggle. Tanawa to ang yawa kapila gilamparo ni Jesus sa pulong sa Ginoo. Kung anak ka man sa Dios lukso diri. Lukso ni kay sapnayon ka sa imong anghel. Unsay tubag ni Jesus nagingon ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga na. Nagingon ang kasulatan mao simbaha, di ba? Katulog ito gilamparo niya og pulong. Ang yawa ning undang kay ngano man wala na may ikapasangil ang yawa, no? Ang yawa igsoon maglisod og tintal nimo. Ang yawa maglisod og pildi, maglisod og duwa-duwa nimo isip Kristohanon. Di ka mayano-yano sa yawa kung ang imong unahuna kanunay puno sa pulong sa Ginoo. Mao na nga ako mong gidasig karong kabuntagon igsoon. Take time to read, to meditate the word of God. Yes, busy ka. May problema na kay naatay responsibility every day, but igsoon ayaw pa tuguti nga mailad ka, malipat ka sa yawa. Basa og Biblia. Basaha ang balaang kasulatan. Amen. Pamalandungi ang pulong sa Ginoo, i-apply, i-absorb, puna ang imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Kay once mapuno gali na siya, there's no room for negativities. Amen. Unsa may ihapak sa yawa nimo, bisag unsa, sagngon sa pulong sa Ginoo nga nakapuno sa imong hunahuna. Imagine karon kusog na kayong pagdumot dinumtanay. Naa mismo sa pulong sa Ginoo nga di ka mo dumot. Pasayloa ang imong kaaway, iampo. Release blessing to your enemy. Makabasa naman ka na niya, nag-una na diri. So di ka mo patol. Kung unsa i-offer sa yawa nga dumti na siya, kay gitraidor ka. Di ka mo patol nga naman. Pulong sa Ginoo may nagpasulabi kay nga naman. Mao may majority sa itong hunahuna. May nagkapuno ba? Amen? So, that way, sa yun ra pagbuntog sa hunahuna palang daan, pildi na ang kaaway, igsoon. Kana kung kabalo ta ani. Mao na nga this morning, ako mong gi-encourage, igsoon. Di ta magtinapulan sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung katugo na kakayo, maayo nun, mga makatug ka nga nagbasa og Bible. Kaysa nakatug ka nga nagtanaw Netflix, nakatug nga nagsigig scroll sa Facebook, way hinungdan, nakatug nga nagtanaw sa TikTok, Instagram, YouTube. May pa nang makatug ka nga nagbasa og Bible, kaya ang luyas kung anak, kay bisag kapoy trabaho, negosyo, ning basa pa yung Bible niya, nakatug. Amen? Kaysa nakatug ka nga nagsigli atong mga trending, mga viral, mga katawanan, mga unsa man diha igsoon. Igsoon, take time or hatagig higayon ang pulong sa Ginoo. Gusto ka igsoon nga di kayo nayunuhon sa demonyo. Amen. Gusto ka igsoon nga dili ka mapildi sa depresyon. Dili ka mapildi sa unsa man diha nga mga stress sa kinabuhi. Unsa man nga mga problema, mga battles, mga giants na punay mong unahuna. Kaya ang pulong sa Ginoo maghatag og paglaom. Di ka basta-basta ma-depress kung puno imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Kay hope man paglaom. Because the moment our mind is filled by the Word of God, or what I mean is when the Word of God overflows in our mind,
igsoon, mao na siya, it gives hope for us. Amen. The moment we depress or we feel hopeless, it gives hope, paglaom. And we realize eventually that God is in complete control if we are filled with His Word. Ma-realize nato ba nga kontrolado mading tanan sa Ginoo, labi na nakapuno, nakatikrot na diri ang Romans 8:28 nga all things work together for good. Akong gidawat ni Ginoo kay tanang panghitabo na ikatuyon. Kalmado ra ka. Di ka basta-basta pasukon sa yawa. Di ka basta-basta mabigil ang imong emotion. Why? Because your mind is filled by the Word of God. Mao nga, this morning, igsoon, I want to encourage everyone, to all of the listeners, to all of the viewers, no matter how busy you are every day, busy you are in your job, in your business, in your study, please, take time or give time to the Lord. No? Hatagi si Lord, spend time or quality time to read or to meditate the Word of God. And let it be that your mind will be filled with the Word of God. Because once our mind is filled with the Word of God, then it's really hard for Satan to destroy our mind. Amen? To attack us. It's really hard. Why? Di basta-basta dagon ang kamatuoran, pulong sa Ginoo, gamhanan ni, naigahom ani. Amen? Di ka basta-basta duwa-duwaan sa yawa. Kung imong unahuna, puno sa pulong sa Ginoo. Agi na akong balikon, wa kay kwarta, di ka ma-depress. Di ka manulis, di ka mamaligyag shabu, di ka mangilad, di ka magminaro sa imong negosyo kung wakay kwarta nga naman. Because you know, your mind, when your mind is filled with the Word of God, naaman sa pulong sa Ginoo nga, ako magtagbo sa imong panginahanglan, di ka na akong pasagdan, ako ang imong magbalantay, no? Bantayan ako, bisan imong pitaka, nga wanay kwarta, nakabantay ko, anak. Ug dili ka magkulang. It's biblical. Amen? Sa panahon nga ting simba, pero nai-offer nga trabaho. Ayay. Di ba? Mga na ba, operan kasi awa ba? Ting simba man ron. Nga na-i-offer nga trabaho. Saya nga, dako ba ni Kigo? Di ka mailad. Kaya ang imong una-una, igso na puno mas pulong sa Ginoo. Yan, nakaibalo man ka. Mateo 6:33. Unahon ang Ginoo. Unahon ang blesser. And everything will be added unto us. Amen? Puno man siya. Di ka mailad sa offer. Unahon akong Ginoo. Siya may tag-iyas tanan. He's the source. Di ba? He's the creator of heaven and earth. So, kung unahon ako siya, automatic mo sunod sa diyang panalangin. Naranak. No? Sa panahon igsoon, nga, kuhan po, kanabitang ang imong pagampo, wag itubag sa Ginoo, mura bitong silent si Lord. Nya, mo attempt na nga musulod na itong mga negatibo, nga gibiyaan ka sa Ginoo, wag ka paminawas Ginoo, kay na makasala ka. No! Di na makapenetrate, nga naman, kay nakabalo man po ka sa imong unahuna, nga naay bersikulo nga, kuhan, there is season for everything. Na ay saktong panahon sa tanang butang. So, di ka ma-discourage. So, magpaabot lang ka. It's worth the wait. Diba? Ana, igsuon. Musamitar kas prosesos Ginoo. Ingana kanindot kung atong unahuna puno sa pulong sa Ginoo. So, mao na niingon si Joshua, one of my secret why I entered or why I have reached the promised land is because day and night I meditate the Word of God. Diba? Joshua 1:8. Sigurado ko igsoon nga usa ni sa sekreto ni Josue. Kay di ko mutuo nga isulti ni Josue nato kung wa ni niya buhata. But I believe Joshua said it and wrote this because it is one of his secret why he reached the promised land. Amen? Pamalandungi, sige ingon diri. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat nini ug mauswagon ka. Amen. Mao na usa sa sekreto ni Joshua nganong nakaabot siya sa gisaad sa Ginoo. Nakadaog siya sa mga battles. Na may mga giants na, di ba? Ingon tong uban nga mga spy nga, na mga higanti dito among nag-spy mi dito nakita may mga higanti pero si Joshua oops no. No matter the giant, unsa man na siya kadagko sa mga how big the giants nga that we're going to face, but we have a big God, we have a great God nga nato. Amen. So mao na igsoon nga si Joshua nahimo siyang itawag og malampuson or madaugon, mauswagon. Kita igsoon kung gusto ta nga magmadaugon sad,
sa tanan nga mga tentasyon nga ihapak sa yawa sa tong unahuna. Again, pun-a ang imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Adlaw o gabihi basaha ang pulong sa Ginoo. Kay wa man po'y mupuno nini nga bersikulo kung wa kay basa-basag Bible. Usa may musod ani, no? Sige kag basa dito, sige kag tan-aw sa mga newsfeed, mga viral, mga TikTok, mga Instagram, no? YouTube, unsa man kita tan-aw dala, sige kag tan-aw, no? So mao to hing puno, dili word of God. Mao sa panahon sa problema, unsa tong na-apply nimo sa mga drama, mga Korean nobela, imong gi-apply. Mao may ni-absorb. No? Kabantay mo, nga dali ra ka ma-impluwensya mga ubang mga estudyante ron, mura nag mga K-pop ug mga porma kay mao ilang nakuha nga impluwensya kay mao man ang ilang gitan-aw kanunay. Mao ning absorb sa ilang una-una. So unsa tong mga culture, unsa tong mga behavior sa ilang ginatan-aw kanunay, masulod. Sige kag tan-aw dito, mga sexy kayo, mga babae nga mga kuano. Ikaw po nga nagtan-aw babae, magsundog-sundog sa ka. Ang imong sulobon, mga backless na, halos maghubo na, halos makita ng kaluluwa. Ngano man na, ning reflect lang na ang imong gibuhat sa imong gitan-aw. No? Apanigsoon kung atong kanunay pamalandungan, pulong sa Ginoo, mo reflect sa nato, mo puno sa itong unahuna, maunay mo sagang sa mga tentasyon. May matakdan ta sa atong gibasa, igsoon. Amen? Kamao na ta mo paubos, kamao na ta mo pailob, di na ta mo sukol, kay mao man po na sugo sa Biblia nga atong gibasa. No? Kinanglan natay self-control, kinanglan mo antos ta, mo pailob mo, naanatanan sa Biblia. Nya ug maunay mo puno sa atong unahuna igsoon, mag-struggle ang yawa ug unsaon ta niya pagbuntog. Amen? Mao na akong sekreto igsoon. Yes, dili siguro ko pareha sa ubang mga pastor nga nabot na sila more than 20 years, 30 years, praise the Lord, grasya sa Ginoo. Ako igsoon, 13 katuig kapin ko nga nahimong pastor. Daghag mga struggle, daghag mga tentasyon, but that is my secret. No? I fill my mind with the Word of God. Og kanang word ni Lord nga nagpuno sa kong unahuna, mao na ning sagang sa tanang mga gipana sa yawa sa kong unahuna. Ug mao na hinungdan nga hangtod karon nagbarog ko nga lig-on, nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo, nagpadayon pagpagamit niya. Gipuno na ko ni. Kay mao man ni sugo sa Huswi 1:8. Again, sayon ra buntogo ng tentasyon kung puno ang imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Kay kung tintalon ka nga mukumit og premarital sex, mahadlok man ka kay nag-una man dan mo magbalaan ka mo, di ba? Buhaton ra na sa mga magtiayon, no, di ba? Fornication. Buhaton ra na kung nahiusa na mo, di ba? Nakauna diri. Ingana na igsuon. Kanindot. Again, sa panahon nga naay atake sa yawa nga lami man mga bito kay wa mahinungdan akong bana, na priso man akong bana. Akong asawa wa mahinungdan, wa man ko di man ko makakita, di man ko maka kuan og kalipay ani nila o something ana bitaw nay mga hungong sa yawa ba. Apan tungod kay ang imong unahuna puno sa pulong sa Ginoo, di jud ka mo dawat sa offer sa yawa. Kay kabalo man ka sa pulong sa Ginoo, nakabasa man ka sa 10 commandment, do not commit adultery. Dili, ignore nimo, no? Di ka basta-basta madani sa tentasyon kung puno ka. Kay kada offer sa yawa imo mang sangkaon. Amen. Moingon ang yawa. Kay ang yawa usay kay makabantay man ang yawa ayay. Kani di basta-basta matintal nako kay swito kay Biblia. Magamit po ko Biblia be. No, gamit po nag bersikulo ang yawa. Panahon nga nagatubang kas tentasyon. Nyawa nakakita si pastor, wala nakakita imong asawa, wala nakita imong bana, wala nakita imong uyab, wala nakakita ang imong ginikanan, wala nakita imong anak. Why nakakita? Nagatubang ka sa tentasyon, moingon ng yawa. Okay ra na. Sabot rang Ginoo nimo, ang Dios gugma, di ba? Kabasa ka na, di ba? Memory verse na nimo. 1 John 4:8, God is love, ang Ginoo gugma, okay ra, tagsara na oy. Tao ra baya ka, di ba? Mo naman ang yaw, tao ra ka. Okay ra na, musabot rang Ginoo. Pero kung imong unahuna puno sa pulong sa Ginoo, kabalo ka nga nagingon ang pulong sa Ginoo sa Galatians 6:7. Unsa atong ipugas mo atong anihon. Ug kabalo sad ka nga ang Ginoo dili puro gugma, Diyos po siya sa hustisya, di ka mailad. Maunay advantage kung imong unahuna puno sa pulong sa Ginoo. Di kalusot ang yawa. And I believe you have the Holy Spirit. Ingon si Jesus, the Holy Spirit will remind you. Okay? Ang Holy Spirit mo remind nimo. Kung unsa imong gibasa,
matinga ka, inig-abot sa tentasyon, marimind ka kalit sa imong gibasa maumning, nabasahan ako pa. Di ko pa daan eh. Amen. Mao ni na advantage kung puno ka kanunay sa pulong sa Ginoo. Apan unsaon pag-remind sa Holy Spirit kung wa kay basa-basag Bible. Amen. Ang Holy Spirit mo remind na nato sa unsa atong gibasa. Kasuway mo, di ba? Kasuway na ta. Ana Exxon. So again, this morning, I just want to encourage everyone. Take time to meditate or listen to the Word of God. Fill your mind with His Word. Let it be that the Word of God will overflow in your mind. Why? Because when the Word of God will overflow in our mind, there is no room for negativity. There is no room for Satan. Way lugar ang yawa. Puno man, nagawas. And even if ang yawa nakasod o gamay, masagang nimo. Kay nag-una man ang pulong sa Ginoo. Nakatik posisyon na daan ba? That way, sayon ra kayo dag-on ang tentasyon sa hunahuna palang daan. I said it because ako ning gihimo og mao ni natabo igsoon nga naingani ko. Nabot ko aning kadugayon igsoon grasya sa Ginoo. Kay usa na sa akong gihimo. That's the way how to fight temptation. Word of God, gipuno na ako igsoon. Amen. So to all of the viewers right now, who are listening, who are watching, and especially sa mag-replay, kung naay area sa imong kinabuhi nga kabantay ka nga mag-struggle ka, sige ka kabagsak. Siguro ang ikaingon basin kulang pa ang imong unahuna nga mapuno sa pulong sa Ginoo. Try it. Try now. Try to fill your mind with the Word of God. Suwaye, adlaw, gabi, udto. Sige, pagdebosyon da. Basa ang pulong sa Ginoo. Tuguti nga imong una-una puno kanunay sa pulong sa Ginoo. Diba? Masagang lagi ng mga tentasyon da. Kung painumduman ka sa yawa sa imong past, mauni nga na ka sa una, makasala ka sa una, adik-adik ka, prostitute ka sa una, lain-lain mong laki, lain-lain mong babae, mauni mong pagkatao sa una. Apan kung puno na imong una-una igsoon sa pulong sa Ginoo, kabalo man ka sa 2 Corinthians 5:17, the old has gone, the new has come. So di nimo entertaino na unsa nang gipanna sa yawa sa imong kagahapon. Kaya ang kagahapon ra ingon ang the book of Isaiah, forget the former things. Tungod kay kabalo ka na nga mga bersikuloha igsoon, masagang nimo bisan ka pila pa ka painumduman sa Ginoo o sa yawa sa imong kinabuhi kaniadto, masagang nimo nga that's my past, Satan, I am a new creation now, the old has gone, the new has come, according to 2 Corinthians 5:17. Ang nangagi na ang daang pagkataon ko nilabay na ay sig balik-balik, di ka basta-basta mailan. Kung tintalon kasi di ba mao man imong ganahan, no, niagi na. Di basta-basta ka matintal. Why? Nakaposisyon man, nakapuno man ang pulong sa Ginoo. Before I pray, again, I just want to encourage everyone. Unsa mga kabisig, so, okay ra na, why problema na. Busy ka sa imong pagpanginabuhi, trabaho, negosyo, pag-eskwela, why problema na. Pero ayag itugot, nga kanang kabisi nimo, mahinungdan, nga wa kay time sa pulong sa Ginoo. Mas maayo, sa di pa ka mabisi kada adlaw, unaha sa ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Unaha sad nga mapuno ang imong utok una-una sa pulong sa Ginoo. Why? Because everyday struggle na to, na everyday na battles. Ingon si Jesus, if you want to follow me, carry your cross daily. Daily or everyday, there's a cross nga atong pasanon that we need to carry. Amen. Di ka makabasta-basta og pasan sa imong cross kung dili ka puno sa pulong sa Ginoo. Posible madaktugan ka sa cross nimo. Apan kung imong una-una mga igsoon kanunay puno sa pulong sa Ginoo, mag-enjoy ka nga mupas-an sa imong cross bisag bugat kayo. Unsay ipana sa yawa sagngon nimo. Ngano man nakaposisyon naman daan ang pulong sa Ginoo. And that way di ka mayano-yano sa demonyo. Kundili ang yawa tamag-tamag ka nimo. And you will be victorious in every battles that you're going to face. It's each and single day or every day. Nga naman, because of the Word of God. Wala pa'y tao igsoon nga puno kanunay sa pulong sa Ginoo nga pildi. Daog jud ka. Lisod po og mapildi ang Ginoo. Siya guna. 1 John 1:1, diba? In the beginning was the Word, and the Word was with God. Siya na mismo atong gipasulod sa itong unahuna. Lain na po og mapildi. Diba? Sige nga sa balang kasulatan, if God is for us, who can ever be against us? So we are on a winning side when our mind is filled
with the word of God. We are on a winning side. Madaugon ta kanunay. Amen. Ana ara. Maunay nindot nga paagi nga sa unahuna palangdan nakadaog na ta sa tentasyon. Puna, sudli sa pulong sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message this morning. Salamat sa imong mensahe nga imong gipahinumduman nga unsaon nga sa among unahuna palangdaan mo daog nami sa tentasyon. Salamat Lord sa pagtulunan karong buntaga. Salamat sa kaalam nga langit nun. Ako nagaampo Ginoo nga makatabang ni this message Lord God, makahatag namo Ginoo og dugang kalig-on kaisog og magkahimo namong madaugon Ginoo sa tanang tentasyon. Dili mi ilaron, dili mi basta-basta ma-deceive sa kaaway. But Lord, mahimo ming victorious, mahimo ming mabungahon Ginoo. Father God, I pray to all of the listeners right now nga mahimo ming gutom kanunay sa pulong sa Ginoo, because your word is our bread of life. Mao ka na nga mong kalanon sa among kalag. Mao nang Lord, ako nagaampo nga ikaw Ginoo magadasig, tagaig kagutom ang imong mga kanakan sa imong pulong Ginoo. And let it be Lord nga taliwala sa kabisi namo Ginoo, mohatag jud mi og higayon nimo sa pulong sa Ginoo, magbasa, mamalandong sa imong pulong, ug dili lang kuto basahon pamalandungan, kinabuhion usab namo kay naa diha ang kadaugan sa pagsunod sa imong pulong. Thank you Lord, thank you so much Holy Spirit. Thank you for your presence for us this morning. And right now Lord God, I continue to pray to all of the followers, to all of the viewers in this page. Continue to bless them. I speak life. I speak blessing for them. I speak financial breakthrough. I speak victory sa nagpuyo sa kapildihan karon. In Jesus' name, I speak victory in Jesus' name. And I speak healing, kaayuhan sa physical and emotional, sa naay mga balatian karon. Father God, ingon ka sa imong pulong, by your stripe, by your wounds, we are healed. So meaning, walay bisag unsa nga dagko nga balatian nga dili kayang ayuhon, kay pinaagi sa imong labod na nga ayo kami. So Lord God, right now I declare healing to those who are watching right now and listening, nga nagsuffer og different sicknesses. In Jesus' name I declare healing. And sa mga nagtan-aw karon nga nagustog makatrabaho, nangitag trabaho, I declare open doors, open opportunity for a job. In Jesus' name, himo silang matinud-anon Lord God. Tanang mga negosyante, I declare kauswagan, pag-asinso, paglambo, himuas ang matinud-anon nimo Lord God, knowing that you are the source, you are the blesser, in Jesus' name. And sa mga nagtanaw karon nga dili paluwas ilang tibuok pamilya, I declare salvation to their whole family in Jesus' name. Sa mga nagtanaw karon nga gapus pa sa mga kadaot nga bisyo, I declare deliverance. I declare that all chains, mga talikala ni Satanas mabugto, pinaagi sa dihog sa anointing of the Holy Spirit in Jesus' name. Thank you Lord God. Salamat Lord. Blessed be your holy name. We claim right now the victory. We claim the blessing that comes from you. We claim it by faith. Himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Praise the Lord. Hallelujah. That's all for this morning. Sakto alas 11 kapin magkuha na pud. See you next time mga igsoon. To God be all the glory. Gibalik ang himayag dungog sa tumbuhi nga Dios. And again, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Dili para masikat kuno, para ma-bless sila igsoon. Igsoon kay balo na mo. Daghan kay na bless ani. Daghan kinabuhing na bag-o ani nga page igsoon. Tungod kay naa si Lord. Because of God's grace, because of His power and anointing. Daghan testimony ng mga basta daghan. Just yesterday, na nag-chat na ako akong manghod mismo nga. Na mga nga ni ba sa ila dito nga nagsigig pa sounds and then nagpa-speaker dili na daw mamalika silang silingan nga makadungog something ana ang uban dili na manigarilyo. So nay kay mo, and that is why as always I always encourage all the followers in this page to invite your friends to follow our page or to share our page so no. Duha ni atong page, Mabungahong Kristohanon 2.0 o katong Mabungahong Kristohanon nga nako sa motor. Tong 219,000 mao toy original page na to. Nga wala ma-recommend to sa mita ang na-recommend kaning Mabungahong Kristohanon 2.0. But kaning duha gigamit na ko karon, no? So, thank you igsoon. I declare that today is gonna be a blessed day, a victorious day. Tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Dili ro matapos ang urong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. And by the way, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe ang link na sa caption na nga live.
After this, i-download ako niya kung i-upload dito, no? Thank you kay Star Sender. Salamat kay Brad. Sister, thank you. So, see you next time. Ampo, amping, abante. Para sa kay mayaan sa Ginoo mga igsoon. Keep safe, everyone. God bless.